everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ay, katawa ng kada. Lingag-ngag ay. Kita kayo. Mura maglagpot ang kapana, oh. Pahimasa dito. Baho gina ba yun? Ay, baho. Simutan ng tiil ni mo. Aram may baho kang baho. Sa lingag nga bulagpot ang kapana, ay maigot ta. Oh, lingag, kinatawan ay. Kita lingag nga kung maayo, oh. Magkatawa lang gumagunahon na sa gibati karon ni Densyo nga naigo iyang naong ug dugan sa kumpatid nga wala diri og wala didto. Pulos wala. Walay tuo, de Carla, ha? Hanggaw kabayot. Yes! Ansa? Syarog di mo tagam tong hanggaw nga Densyo sa kong gibuhat. Nagtuo tingay siya nga pakanon ko siya kamay kon iyang hilabtan akong Lloyd. Di lagi to, Luigi. Si Bruce lagi to. Dili to imong Luigi nga imong gipantasya diya sa imong gibasang novel. Basta siya si Lloyd. Pero Oh, bayot, ana. magkita pa kami ni Lloyd nako. Ambot lang sa langaw. Kung pila edad sa ok yads. Pagtarong mo diya bayot. Ano ako may pakutanon nimo? Unsa mo ko banalag na ako? Madarosaryo ko? Parehas tama mahibaw. Kana kay di ba to siya artista sa radyo? Kay waman mahibaw ni makaila to mga artista sa radyo nga atong giadto nga matud pa sa atong gipangutana didto ay bros nga nalista dito silang listahan sa mga artista nga ilang mga kauban. Meaning, lisod dito pangitaon ang imong Lloyd Diaz. Samba sa nangita tagdagom sa mabugang uhot. Kailan kang uhot? Kagrabe sad anak bayot oy. Kailan ka bang uhot? Lagi. Pariyata. Bita! Kaya asa mo ko na ito pangita atong tawhana, be? Ay, kuy na! Nga, ukay-ukay na to, stibok ukay-ukay na to. Basta na to si ukay-ukay, day. Ayaw ko gina, halok kayo na to, stibok syudad, pagpangita niya. Ay, abtan tayo siyam-siyam, ana. Ha? Magkango-kango na lang tayads. Di ka na to makitaan to tawhana. Dili bayot. Taas ang akong vibration na magkita pa mi pag-usap. Magakus ug mahagan ko pa siya pag-usap. Damgo. Way undang kasi imong pagdamgo bahin na tawhana. Ug kutob lang niya sa pagdamgo na imong Luigi de Carla. Kutob lang kas pagdamgo ato niya. Kay wa na'y katumanan. Ako pa nimo, birahan pa lang ko nimo. Ha? Nadaot na ka? Masugal pa lang kag bayot, birahan pa lang ko nimo. Uy! So, himasa dito! Himasa dito! Diba ni maduol ko sa binato, tapos kabahuan ng tiil ni mo. Sa kain tao hugawa, imo natumba ni Scarbon, no? Nga nangalisbo mo kinagmayang kabaho sa imong tiil. Gailan tagpalapton diha be. Unsa? Kanang gitag 5 na tong okay-okay ba? Maula ni ako itrapo ini akong Uy, tiil. hugawan! Sobo, Paghimasa dito! Ay, salamat in taon. Kaya nakaligo na gid in taon ko. Humot na kong barita. Maistoy. Wag yung kang kapalit og sabong humot, no? Kaulit taon nimong buhat. Sabon ka lang gihapon og barita. O pag yung ko nakita ang shampoo dito sa sudlanan sa imong kabo. Gikan sa gishampoo ko sa akong uo, o gisabon ko sa akong lawas, o gilaba ko sa akong barita. Askang ka-4. Kuan man gud Maistoy. Naman. Nagtipid ba ko bay? Kay may tipid. planuhan akong palitong gift alang ni De Carla. Aron sugto na ko niya. Uy, di gid na maubay din siyo. Sa ako nakatunan ni Bay Pangkoy, no? Kay limpyado mo kay ito. Nga kinahanglan kag yung magpahumot at tubangan sa babae nga imong halaran sa imong gugma. Aron nga magustuhan ka. Ha? Ako'y tudlo nimo kung saan nimo papagkuyab atong babayhana. Kay nakagusto ka magyug ka ato niya, Bay. Tinuod ka, Maistoy? Lagi. Usa na sa teknik ni Bay Pangkoy sa pagpanguyab og babay. Kinahanglan humot og limpyo ka nga moatubang sa babay. Padi ay matubang. Matubang tingali. Maura na basta na ibang. Padi ay. Bay. Oh. Kuan ba? Asa man? Kumusta man si Bay Pangkoy no, Maistoy?
Aw, asinso na. Imagine, anak kong mayor ang iyang nasawa. Sila'y katliya. Saba ka niya, Anak kong taon og mayor, nga. Tindiro na ba itong subay si Bay Pangkoy? Pres na to. Wa mo sab to'y pinag-aralan. May pinag-aralan na, oy. Engineer na si Bay Pangkoy. Ay, saba ka niya, Engineer ko taon. Kaskwela nito. Ooy, niskwila to samtang namaligya og siyumay. Mahimo ba ko ng maninda og sumay sud sa classroom? Wow. Hmm. Dili siya musud sa classroom maninda og siyumay, oy. Ana siyas gawas. Ay, nga magug ka. Niskwela samtang namaligya og sumay. Palapdi-lapdi siya na imong panabot bay din siya, oy. Murag buguon sige kag dako sa. So, Ayaw anang kutob sa imong sampot ang imong panabot, oy. Expand. Inata pa imong panabot aron ka molampos. Aron mo asinso. kadiyot sa baya. Mm. Maayo ka mang istorya bahin na bay. Hisgot ka maglampos. Asinso. Pero, mutana ko nimo. Oh, zaman. Nganong hangtod karon? Manindar bang hipong kagmani? Oh, ha? Anong hangtod karon nindam hipong kagmani? Oh! Ano ka, oy? Maumalay kanunay na kumadungugi ka ni Bay Pangkoy. Kugi. Tigom. Di magbisyo. Aron magkatigom. Kanunay na niyang isulti na ako, eh. Pan, lisulag tumanon, eh. Lami magiging cigarette smoking. Nga, cigarette smoking. Mao na di, ha? Mautong. Hilag sa balik. Ano ka, oy? May uyab naman na ako. Si Daing Gracia. Apan, siya diyang nagkakita og may kayang Amerikano si Ingrasya. Sus, gibiyaan ko. Kaya wako na ko'y kangho. Wako ko'y sapi. Wako ko'y pinag-aralan. Supay lagi. Hayahayan na yung may pangkoy ro, no? Pero, bestay, timan-an ko ng imong gisulti na ko ron. Ano man? Kanimong tambag ni... Oo. Kanimong sulti na ko ba? Oo. Nang tambag ni Bay Pangkoy mo. Mm. Kung wa ka makatuman, ana, ako'y tuman, ana. Aron maako ang babae nga akong pangandoy, nga maangkon. Ha? Usibot mo ipasabot, ha? May dinsyo? Unsa? Ha? Bahala na lang ni Bay. Pakaslan ko si Hart. Bro, are you serious? Yes, Bay. Nakahukom ako. Uy, saan ba lang ang imong karir? Ang imong kontrata sa indie films, ang imong fame. Kalimtan ko na ang tanan. Bay Alden. What? Ingon ka na ka in love ni Hart? Love ko si Mami. Ha? Ay, nag-asulti mi ni Mami sa phone, Bay. Umurag giwang akong kasing-kasing nga nakadungog pag-usab sa iyang paghilak. Nga naghangyon ako nga papaso na ko nila ni Daddy dito sa Canada. Unsa? I am 26. Augustus, Mami. It's time na nga musettle down ko. I'm not getting any younger. Niabot ko aning idara sa pagpakita ko sa akong abilidad sa pag-arte apan wa gyud matuman ang akong ipangandoy nga musikat ug maila sa natad sa pag-arte. Bay, It's time na tingali bay nga kalimtan ko ang akong pangandoy ug hatagan ko og bili ang akong ugma uban sa akong pamilya. uy, kaluoy, Panginoon. Biyaan na ko ni mo. Bay, Usa? biyaan na Bay, mo. maay man og matapos ng kalibutan nga di na gyud ta magkita. Oh, Ug sa may gamit sa mga networking sites karon. Chat-chat na lang gud ta. oo ba? Og mag-comment og likes ta sa FB. Okay na mo. Mura kahilakon ko ka. Hanggaw biya ni mo. Ano yun ang life bay? Abi Kailan mo, ko ta? abi mo, lahim ta mag-atubang kita. Kana mag-jam, tag-inom. Ano ba? Oh, mag-chat lang ta. Video calling, ano ba? Oh. Tubang ta nga, mag-inom ta sa cam to cam ba, ana? Hanggaw. Tagay-tagay ito ba? Bitaw eh. Isgot naman ta na nga, layo pa man ang mahitabo. Oh, Ako ande bay, Layo pa, day. tabangi ko. hindi ko ugma. Layo pa ha. Hindi ko ugma. Ay, kaso ay, sige. Pero abi mo bay, Oh. nagkinahanglan ko sa imong tabang. Unahon na tong plano ang among kasal ni Hart. Oh. O kuyogi ko ron ha. May adtuon ta. Te Elvira.
Ni anak ko, te. Nahinanok man tingay gatog si ti Elvira. Pero taas namang adlaw. Pasado na alas 7 sa buntag. Matag-abot baya na ako din siyang bay. Mga pina siya sa may terrace. At tubi na siya magpaabot na ko. Nga morimit ko sa among halin magabi sa ukay-ukay. Ti Elvira? Wa man gyud. Agoy. Wa ka mo utong si Ti Elvira tungod sa iyang problema sa gugma sa iyang Derek? Ti! Ti Elvira! Ti! Unsa ron? Ay, kadiyo to sa may daduktok. Hala. Kakilok yun mamatay kas kakilok. May kauban si Ti Elvira sa iyang kwarto. Te! Okay ka lang diha? Hi, Carla. Ni ano di ay ka? Kaklaro ani ti May kauban ka sa sud sa imong kwarto? Uy, nagtapis ka lang lagi ghabol. Kasi kauban mo diha sa sud. Abli og dako ni pultahan, be. Hinaya ng tingog mo. Ni si Derek. Aha? Hain! Hain ang mangingilad nga dako. Pasudla ko at Elvira kay kuris-kurison ko ng tawhana. Unsa? Ayaw. Be. Ayaw. Sige na ate, kay kuris-kurison lagi ko ng tawhana. Ay, hinaya ng tingog mo. Ni Alex Derek matunggan na niya ka. Kugtang Derek. Unsa may buot nimo ipasabot init eh? Kuan ka nang... Ay. Nag-uli na mi. Unsa? Nagpauntoy ka na sa analaki hati? Hilom lagi, uy. Bebe, ang binanghali ni mo gabi, ibe. Kay may gipangayo na kus dodog na ko, Derek. Tudong pa. Daan pa ko? Ayaw na lang gud pagpalag, Carla. Ako man bitaw ning kwarta. Oo, bitaw sa. Ngano man tuong magbuot man ko. Pero manghinaot lang ko te. Nga di na ko nimo hilakilakan sa akong atubangan ha. Carla. Ni ana mong halin oh. Ni ana mong halin kagabi ni ang hila. Adto na ko. Carla. Ako ning kalipay. Og dili ni kabayrag sapi ang kalipay nako karon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!